Yan na, ang atong sunod nga i-challenge si Boss Beck Eliado. Ang 3-pointer sang daw. Sabi! Tikangit ka na. Ikaw? Sige. Ang una sa list, si Ma'am Jean Carla Pitalbo. Ng Biri. Taga-Birin sila. Biri, Northern Sama. Boss Beck, jojowain o tutupahin? Siyempre, jojowain. Hey, Beck ko may aga. Uy naman, Kaya na, ano? Wala na tama nga rason, jojowain na nga. Talaga naman. Jowain ka. Ang sunod, si Ma'am Marilis P. Kibal. Ng Palapag, Northern Sama. Palapag. Uy, Palapag. Palapag mo. Par. Jojowain, tutupahin. si Ma'am Marilis Tibal. Siyempre, trotropahin. Kailangan na liwan. Karero kasi magkasangkay tagapalapan. Tropa. Next, si Ma'am Yunsiri Katarman. from Katarman. Katarman, Northern Sama. Ay, yadi. Kangin ako pa yung paghinulata. Kangin ako pa yung paghinulata. Kangin ako pa yung paghinulata. Koreano pa. Koreano. Ma'am, kanina ko ba Koreano. paghinulata? Trotropahin, ma'am. Tropa. Tropa kang puno. Trotropahin. Isa sa kayon mo. Next, si Ma'am Abigail Lagaras Toypo. Ng San Jose, Northern Sama. Uy, Jose. Taga San Jose. Nagka-exact nga dito taga San Jose ah. Shout out sa Batang San Buhay Jose. mo na yun. Like ka. Sa barangay yes. Jojowain o tutupahin? Trotropahin par. Nadir na kasi masulat sa mga taga San Jose. Ooh. Totropahin daw. Totropahin. Ngayon, kay hala. Ini. Sunod siya par. Next, ini ang ikakabag ka. Ini ang ikakabag ka. Ayadi. Si Ma'am Julinimica Burak Perez. Maymay. Si Maymay. Si Ma'am Maymay. Taga din siya na. Mara putang. Maymay. Ayadi. Ma'am Maymay. Maymay. Par. Jojowain, tutupahin. Para malan nakakita sa niya tawa. Karayag ko siya matropa. Bro. Kaya malan masaya pero may kami magutom. Tropa. Tropa. Tropa ko na Ma'am. Tropa lamang. Tropa. Next ang aton listahan si Next. Ma'am Norilyn from Las Navas. Las Navas. Hello sa mga taga Las Navas. Las Navas. Okay, Tans. Aboard ulit nila. Duay. Boss Beck, jojowain o tutupahin si Ma'am Norilyn. Maupay pa. Lipuyo. Okay, Parang ismailan pala. karay ko siya para jowaon. Ha? Kay singular. Kay singular. Kay singular. Jojowain ka. Jowa Ma'am. Big. Sorry. Sana all single. Sana all single. Walang personalan, ma'am. Next, sa aton si Ma'am Ria Bantilo Biri. from Biri. Mga Biri. Par, jojowain ko tropahin. Biri. Basta mga taga Biri. Par, jojowain. Hindi. Ha? Jojowain. Jowain ka. Taray ko kasi damong sira. Taray ko kasi damong sira. Taray ko kasi damong sira. Tama na sa inyo, pangatag man. Palagi mo pag-ibig. Para may reserba. Jowain ka daw. Joke. Hanggang mag-inahin. Jojowain, ma'am. Sunod! Next, Next. si Ma'am. Sino yun siya? Alexa Pineda. Palapag. Taga Palapag. Taga Palapag. Alexa Pineda ng Palapag, Northern Sama. Parang tupatod ni Arnel Pineda. Ano siya? Para, tulak para lang. Totropahin o jojowain. Bayan manlak, malipat.
Wow. Par, trotropahin. Tupahin. Kailangan pa ito pa. Karayag ko ano yung mga aura. Wow. Tupahin. Trotropahin. Tupahin ka. Mabalik sa. Kaya na kay tuturpahan kaya ng pagre-reply. Next! Si Ma'am Giselle Jean Paredes Simpson. Giselle Jean Paredes Simpson ng San Jose. Uy, taga San Jose. San Ano mga taga San Jose? Kaya no? Jose. Pwede man yan. Ang Shoutout sa mga taga San Jose. Par! Bek! Uy! Tuturpahin o jojowain si Ma'am Simpson. Ma'am Singson. Par, trotropahin. Trotropahin ko siya. Kaya ano? Malang maupay di dan iya riban. Oh. Trotropahin ko. Natrapahan ka ko no. Ma'am Trotropahin. Next! Next. Si Ma'am Janisa de Gia Balubal from Mondragon. Mondragon ini ba? Mondragon na rin sama. Shoutout sa mga taga Mondragon. Reina Diaz College. You know. Par! Jojowain o tuturpahin? So kulang pala par. Ini par, minakaruyag. Pwede. Trotropahin. Ha? Eh, klasik mo. Trotropahin par. Kasi kung malimino ko. Kay Chubby. Natrapahin kay Ikaw Chubby. pa daw. Basta Chubby. Chubby. Siya mga Chubby. Sexy. Mga cute. Ta sexy. Chubby is the new 60. Tropa ma'am. Next. Ikaw pa daw. Next! Ayan, Si Ma'am Ninya. Next, si Ma'am Ninya Laben. Ng Dalakit. Dalakit. Tama. Uy. Laging sama. Dalakit. Mga Dalakit. Shoutout sa iyo mga Dalakit. Dalakit. Kay Charlie. Shoutout nga pala dyan sa ABCC sa Dalakit. Shout out din sa Kadalakit TV. Par! Jojowain o tuturpahin? Ma'am Ninya Labin. Pag sumayo. Ah. Dancer. Ito yun eh. Karaya ko siya para majowa. Oh, jojowain ka daw. Nakakita sa niya mga misik. Pagpapagaliwot. Malang magkakasabay kami pag sayaw. Mga dancer. Jojowa ko par. Jojowain. Jojowain ka daw, Ma'am Ninya. Jojowain ka. Next sa ating baluta. Si Ma'am Chirilyn Salis. Katarma. Oy! Uy, tama. Chirilyn. Tama di ba? Huwag mo para ito bago mga pareho. Bawin siya ito bago maparido. Bosbik. Jojowain o tuturpahin? Tropa par. Tropa. Ewan ay pagparigo siya, pinarigo nga. Tropa par. Tropa. Pinarigo na siya ako, waray Tropa. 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 Tropa lang ma'am. Next, ini na. Ayan, Bulan eh. sa netanan. Si Ma'am Dayan Lana. Plana. Ma'am, diyan. Pero parang mag-century. Taga din ba? Century. Ma'am, diyan na. Isa kang Diyan na. Par, si Ma'am Dayan, jojowain o tuturpahin? Para ko kasi nadireact sa samok. Trotropahan ko par. Para di ka magagaw. Para di rin lakit para magagaw. Eh, mo na yun eh. Para Century kasi niya karo yan. century parang parang Nadireact ang diplop. Ano talaga? Tropa. Tropa. Yun. Tropa daw, ang plana. Next. Si Ma'am Mary Joy Montecalvo. Bubon. Mary Joy, taga Bubon. Shoutout sa mga taga-Bobon, Mga taga-Bobon. kay Rio Custodio at kay Chloe C. Shoutout sa mga taga-Bobon. Shoutout sa mga baliti. Boss Beck, jojowain o tuturpahin? Sino siya par? Si Ma'am Montecalvo. Ta! Baka Malan, may katuan. May katulog. malan nagdadalawang isip parte ng pausay. Para trotropahin. Tropa. Tropa, tropa, tropa. Tropa daw, ma'am. Kay Nano.
Kay mahusay nga ang bayan nasin may karibal. Trotropahin. Tropahin ka daw. Tropa daw mo. Next! Next. Ini. Si Ma'am Abigail Boson. Palapa. Pampalapag. Uy, sa mga taga-Palapa. Smith, shoutout. Shoutout kang baboy. Classmate mo yan. Sino siya par? Si Ma'am Abigail Boson. Par, jojoahin, totropahin. Uy, classmate ka ngayon, eternal ha. Jojoahin ko par. Jojoahin ka ako. Bigil. Miguel, Sana. si eternal lang bahala. Bigil. Eternal lang bahala. Jojoahin. Jowa talaga. Jua! Naklaro ko lang. Next! Si Sige. Ma'am Judy Ann Gremio Gulas. Ang Julian Remio Gulas Taga din ni par. Bobon. Uy! Uy, gabi po na mo. Par, jojoahin, totropahin. Yan natin nilat. Kaya maggabi ako. Jiri. Uy! Mga karo, yan yung mga permila ng hahanggoy. Tropa Jowa. Ma'am, para may kasabay ka permil manggoy. Trotropahin. Tropa. Tropa. Tropa ma'am. Tropa Ma'am. Tropa ka. Tropa. Next! Si Ma'am Resilient Eneria. Nang biri. Uy, ano mo? Akala ko silang mga taga-biri at tara. Biri. Talaga mga taga-biri. Par, jojoahin, totropahin. Kulwang ko daw para. Tapar. Tunod sin mahusay. Naingon siya ng Catherine Bernardo. Naingon. Parnadira kasi talaga na may karibal sa mga mahusay. Trotropahan na par. Trotropahan na. Nadira kasi nga pirmer na susilan. Papatayo ko ito. Pinaninong. Ewan pa yan sinunod. Pwede ito sa nugot. May namit magkukuming at dinukot-dukot. Next! Si Ma'am Jamaica Quirol. Dihanggit papapasulit. Par, jojoahin, totopahin. Sinit siya. Si Ma'am Jamaica. At mga upa, nagkahusay liwat. True pala par. Tropa. True pala. Sigurado mamay na yung tagyaon. Tropa. True pala. Next! Si Ma'am Alaisami Imata Timkang. Biri. Biri liwat ini siya. Biri. Sa mga taga-biri. Maghusay. Husay pa daw. Jojoahin, totropahin ba? Sino yun siya par? Si Ma'am Alaisami. Par maghusay talaga ng taga-biri. Sinabi mo pa. Par jojoaan ko. Uy, jojoahin ka, mamalay sa... Bisan kung masusay pa siya. Ito mga maghusay sa iba. Jojoahin. Jojoahin ka ano? Karay ko kasi para magkajowasin mahusay. What? Jojoaan Jowa. Jowa. Next! Next. Si Ma'am Joyce Ann Galarosa. Nang biri. Northern Sara. Uy, taga-biri. Mga taga-biri talaga. Grabe. Husay mga taga-biri. Par, jojoahin o totropahin si Ma'am Galarosa. Ngayon na kasi par jojoain sa biri. Trotropahin ko tini. Tropa. Tropa. Tropa eh. Para may nakjowa sa biri, may tropa sa biri. Trotropahin ko yun. Double-sided. Double C. Next. Tropa daw. Next! Manunay ka. Diba? Si Ma'am Laika Kilikol. From Gamay. Ini. Gamay. Gamay. Kilala tayong par, jojoahin o totropahin. Si Ma'am Laika. Siya nga.
Kristo Simpar sumayaw. Sinabi mo. Ano yun? Gusto siya sumayaw. Sa Tupasan High School. Para sila lang. Jojowain. Ma'am. Jowa. Kasi talaga siya sumayaw. Jojowain. Kaya na ano? Sumayaw. Kaya siya sumayaw. Sige. Next! Si Ma'am Giselle Picayo Esto from Giselle. Lapinig. Lapinig. Uy! Nagalapinig. Pag. Jojowain o totropahan? Sino yun siya? Si Ma'am Esto. Ah, si Isto. Yes. Ito Tagalapin ng Rasin Waray Nanam. Asya. Tropahin. Tropa. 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 Tropahin. Tropa daw, ma'am. Ang Jorge pero di rin napa-Jorge. Last picture. Si Ma'am Tin Galanta. Tin Galanta ng Palapa, Karen Sama. Par, Sino siya pa? si Ma'am Galanta. Jojowain o totropahan? Ay, Ba? si Mang Galanta. Masyado pa rin mga taas. Jowa, totropahan. Masyado pa rin mga taas. Di rin kami magtutupong Malay. tropahin pa rin. Tropa. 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 Ma'am Tin, tropa. Yan. Kausay pa naman, pero tropa lang. Suma. At next naman natin yan na nagcha-challenge si Janhel Ternal. What's up?